Paganda munta. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Hinayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mayroon ngadto sa mga Hudayo. Ipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan. Kung misaksi siya may tungod sa kamatuoran. Hinoon wala ko magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nagsiga o nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos o makadiwot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi may tungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi may tungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong kaigsunan sa covered court. Good morning iyong tanan. Buragwa makadungog siyang nas covered court. Nas covered court, good morning. Ato mata. Kang nasa gawas, nas tennis court o sa tubangang simbahan. Good morning. Daghana ito O kitang tanan sa sulod, good morning natong tanan. Kitang tanan, dungan ta, atong pakpakan ang atong mahal na si Maria ug ang atong Ginoo. Ug sanglit unang kadlawon man karon, atong i-encourage sa matag usa, atong ingnon mulahutay ka. Inay niyong tapad, mulahutay ka. O tanawa na sila. Kung nagparok-parok kanina, pikpika ilang abaga, lahutay ka. Bisag naghagok na ka, lahutay lag katug diha. Sa mga igsoon, kitang tanan malipayon ta tungod kay bisan karong panahon na ikaduhang Pasko nga naatas pandemya, pero buhi gyapon ang atong tradisyon sa Misa di Gallo, pakpakan nato atong Ginoo. Gani para kanatong naadinhi sa Archdiocese of Cebu, tungod kay unang niabot ang atong pagtuo dinhi sa kayutaan sa Sugbo karong tuiga gisaulog sa tibuok Pilipinas 500 years of Christianity. Ato kanang pagatak-upon karong umaabot bulan sa Abril 2022.
mga swerte pagyud ta mga igsoon, tungod kay naata buhi ta karong panahona nga magsaulog tag 500 years. For sure, di na ta kaabot sa another 500 years celebration. Amen? For sure, wa na taanang mga panahona asa nakataana basig ang naa na ta diha sa dakong krus sa atong sementeryo, hapit na 40 taon na mapuno. O ganahan mo magpa-reserve, wa na reservation kay first come first serve in taon na may soon. Mao nga swerte ta tungod kay buhi pa kita, makasaulog ta sa atong ika-500 nga tuig sa pag-abot sa atong pagtuong Kristyanismo dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Sa atong pagpamalandong sa atong pagbasa, ang atong Ginoo gipangutana siya, unsa may imong katungod nga ikaw nagsangyaw sa maayong balita? Ang atong Ginoo mingon siya, adunay mga nagsaksi kanako. Si San Juan nga magbubunyag nagsaksi kanako, apan wala kamo mutuo kaniya. O kung dili kamo mutuo ni Juan, aduna pagay nagsaksi kanako ang akong mga gipangbuhat nga mga maayo, mga milagro, kini nagtimaan nga ako gipadala sa Amahan. Apan nahibaw kita nga makadagkuan sa mga Hudeo, mga Pariseo, sarado ang ilang kasing-kasing tungod kay wala nila dawata ang atong Ginoo nga maoy gipaabot sa Israel nga mahimong manunubos, tungod kay siya usa lamang kayano, usa ka simple nga tao, dili gikan sa rianon nga pamilya, pero atong madungog ugma nga dili sad kana tinuod, tungod kay si Jesus gikan sa rianong pamilya ni Haring David. Mamanggani nga mao kana say atong madungog nga ebanghelyo ugmang adlaw, i-trace ang kagikan sa atong Ginoo. Apan nahibaw sab kita nga mga igsoon, ang atong Ginoo wala lamang siya magsaksi nga siya gipadala sa Amahan. Tungod kay nahibaw kita nga ang atong Ginoo wala lamang magsaksi, iya kining gipuy-an sa iyang kinabuhi. Tungod kay nahibaw ta atong makita ang image sa atong Ginoo nga gipuy-an ang atong kaluwasan, tungod kay siya nahimong instrumento nga nasumpay ang relasyon sa Dios ug sa tao, nga nabugto ni adtong unang tao nga nagpakasala sa kalibutan nga si Adan ug si Eva. Gipugkos niya ang relasyon sa Dios ug sa tao, tungod kay hangtod sa katapusan nagmantinumanon siya sa kabubuton sa Amahan. Mao nga siya ang simbolo sa Dios nga nagpakatao, ang Dios nga tiunay nga nahigugma kanatong tanan mga igsoon, busa atong pakpakan ang atong Ginoo. Ug nahibaw sab kita mga igsoon nga ang atong pagtuong Kristyanismo tungod sab kana sa pagwitness, pagkinabuhi sa mga apostoles, tungod kay ilang gipakamatyan. In fact, ang atong pagtuong Kristyanismo gisulat, pinaagi sa dugo sa mga apostoles. Tungod kay ingon pa ni San Juan, unsay among nakita, unsay among nasinati, unsay among nadungog, unsay among nahikap
amo kining gisulat aron nga kamo mutuo nga si Jesus tinuod nga anak sa Dios ug kami mga saksi ni ana. Ug nahibaw ta nga dili lang sila mga saksi, ila gyud kanang gipuy-an ug ilang gipakamatyan. Mao nga kita gitawag sa kita the Apostolic Church, tungod kay kita natukod pinaagi sa dugo sa mga apostoles nga ilang gipuy-an ug gipangamatyan ang atong pagtuo. Gikan sa 12 ka mga apostoles nahimong billions of Catholics all throughout the world, mga igsoon. Kung dili ka na buhat sa Diyos, nan unsa man di ay ka na, mga igsoon. Kadaghan nga mga kalisdanan ang gigian sa atong simbahan. Siguro kabahin na kining pandemya. Pila ka pandemya ang miabot sa tibuok kalibutan, apil na kining COVID-19. Pero buhi gihapon, wala mabuntog ang atong pagtuong Kristohanon tungod kay kini buhat man sa Ginoo, mga igsoon. Amen. Mamanggani nga kitang tanan sad kanunay sad natong litukon ug ato ganing kantahon kung kita magsaulog sa santos nga misa, di ba? Sa doxology mo yung kita, we remember how you love us through your death, and still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we will see you when you come in your glory, Lord. We remember, we celebrate, we believe. Amen. Mao nga kabahin nining atong pagtuo, mga igsoon. We remember always. In fact, ang atong pagsaulog sa santos nga misa is in remembrance sa kaluwasan nga dala sa atong Ginoo. Mga nindot sab kaayo, mga igsoon, nga sa atong tagsa-tagsa ka mga relasyon, labi na sa bana ug sa asawa. Kung moabot na gani ang panahon nga medyo nagkaop-op na ang inyong panagigugmaay sa usag-usa, unya naghuna-huna na kamo nga medyo nindot ng sumakabilang bahay. Huna-huna mga igsoon kadtong panahon nga nag-uros-uros pa kanang inyong gugma sa usag-usa. Nakadumdum pa ba mo, mga igsoon, niadtong panahon nga bag-o pagyug kayo kamong nagminyo? Unsa may inyong feeling sa usag-usa? Unsa inyong gibati sa usag-usa? Di ba sakto man kanang panahon sa honeymoon? Di ba hibaw naman ta usay kantahon sa asawa? Minsan nga, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Di ba? Lipayon ka, wow, heaven. Grabe kung malipayon ng balag asawa. Unya, maabot ng mga 15 years, agoy, nagsugod na magbisyo-bisyo. Ang asawa, di na mangarte. Wa na baho ng ugingot. Vice versa, ang bana di na matug, di na manutbras. Baho ng ugingot. Unya nagbisyo na ang bana. Wa na, nanugal na, markada, di na mo ulig sayo. So sa problema na, di na mo remit sa iyang sweldo. Maingon ng asawa,
Panginoon, maawa ka. Di ba? Kantaho na, Ginoo, kaluy intaw na ako, naunsa naman niya akong bana, naunsa naman akong asawa, Lord. After mga 25 years, 30 years, perti nagyong problema ha. O saan na kantahon sa asawa? Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking asawa. Ginukuhaan na siya. Sustuan na. May pagkuhaan na ni Lord. Oy, mga nindot, mga igsuon ka ng panahon nga inyong hunahunaon. Kato mga panahon nga perti pa ninyo in taon kalabing-labing sa usag-usa. Mga nindot kayo, mga bana o asawa, ayaw lang in taon permi mga utang, problema sa inyong mga anak, problema sa inyong pamilya, ang inyong hunahunaon. You celebrate, you rekindle the love that you shared, especially kadtong mga panahon nga grabe pa ang inyong panagigugmaay sa usag-usa. Amen. Atong pakpakan ang mga bana o asawa. Mao nga we remember, we celebrate sa atong pagsaulog sa Santos nga misa, ato kanunay gisaulog ang konkreto nga gugma sa Ginoo. Mamanggani sa pagpikas-pikas sa pan, sa pagkalawat nato sa lawas ni Kristo, atong gikalawat, atong gipasulod ang konkreto nga gugma sa Ginoo nga wala lamang magpuyo didto sa kalangitan. Gusto niya nga mopuyo kauban kanato, nagpakatao siya, nagpakamatay ug ato siyang kalawaton kanunay matagtambong nato sa Santos nga misa. Mao nga kada kalawat nato ato gimunaon nga kini nga Ginoo konkreto nga nahigugma kanako. Mao nga kanunay natong gisaulog, matagtambong nato sa Santos nga misa ang konkreto nga gugma sa Ginoo. We are celebrating always the love of God every time we celebrate the Holy Mass, mga igsoon. And then lastly, after celebration, we proclaim. Mamanggani nga matag human sa misa, after the final blessing, moingon ang mga obispo, moingon ang mga pari, natapos na ang misa, dad-anin niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Mga samantag pauli nato sa atong panimalay, atong gibahon ang gugma, kalinaw, hustisya, kaangayan ni Kristo nga atong gipasulod sa atong kasing-kasing. Mga pag-uli ninyo sa inyong mga panimalay, may igsoon, inig-abot ninyo sa inyong balay, paggika ninyo na ay painit, na ay kape, na ay pan, nag-expect na mga pag-uli ninyo, makapamainit mo. Hesus, pag-abot ninyo sa inyong bahay, gihurot maghab-hab sa inyong kauban, wa mo binli. Pag-uli ninyo, gikag misa, gisapot mo, wa ma mo mamilin aning atong painit, mga amo. Oh, di ba? So, timan ninyo before mamalikas, nga inyo bang gibawon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Mga pasensyahi na lag nahurot ng inyong painit, mga igsoon. Sa sunod, ibutang na sa kabinet, laki, aron hindi mahurot inyong painit, mga igsoon, iguli ninyo na apoy painiton. Amen. Mao nga kada human sa misa, we proclaim the love of God. Amen. Mao kanay atong mga pagampo, mga panghinaot,
nga kita kanunay mahimo kitang konkreto nga mga witnesses, mga disipulo sa atong mahigugmaon nga Dios nga nagpakatao tungod sa iyang dakong gugma kanatong tanan migsoon. Atong pagpakan pag-usab ang atong mahalin si Maria ug ang atong Ginoo mga igsoon. Manindog tang tanan alang sa pangamuyo sa katilingban. Mga igsoon, bisan sa atong pagkamakasasala, pisalig yapon kita sa kaluoy sa Dios. Busa ipadangat nato ngadto kaniya ang mga panginahanglan sa simbahan sa kalibutan ug ang atong kaugalingong panginahanglan diya sa atong pagingon. Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan, usa ka makasasalang katawhan, magampo kita nga dili siya kawadag paglaom ug dili magpanagana pagpaduol kang Hesus, iyang pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang kanilang tanan nga naghupot og pangatungdanang publiko, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga muhatag silag paglaom ug tabang ngadto sa tanang nagunob ug nabug-atan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang tawo nga may maayong kabubuton, nga niining malaumon ug malinawong panahon, maghiusa sa pagpakigbatok sa tanang matang sa inustisya ug pagpanlupig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa mga sakop niining katilingban, nga magdasig kita kanilang tanan nga nalaot, ilabi na ang nalaot tungod sa sala, nga tugutan nila ang ilang kaugalingon, nga tangdugon sa kaluoy ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang nangamatay, nga dadon sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayag ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Udiya sa kahilom, santag sa tagsa ka makasing-kasing, ato si padangas lang itong amahan, atong tagsa-tagsa ka mga pangamuyo. Ginoong Diyos, gigugmo mo kami pag-ayo, nga imong ipadala ang imong anak, aron pagluwas ka namo. Tubagang amo nga panginahanglan, kung gandamang among makasing-kasing, aron nimo namo siyang Ginoo sa among kinabuhi. Kinamong ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.